Maayong adlaw. Karon hisgutan nato ang napulo nga mga tuo-tuo sa pananaw o ang 10 common myths of eyesight. Dinhi nato mahibalaan ang facts or ang tinuod or ang mga myths nga mga tuo-tuo lang. Kani nga programa hatod sa inyo ni PGI Garampiel o PGI Asuncion. Una, ang dugay nga pagbasa sa madulom nga lugar kay makadaot sa mga mata. Pero ang tinuod, ang pagbasa sa madulom nga lugar kay dili makadaot sa mga mata. Sama sa pagkuha og litrato sa dulom kay di ra madaot ang kamera. Kadua, kinahanglan tudluan ang mga bata nga dili kuptan sa duol ang ilang mga libro kung magbasa. Tungod ang pagbuhat ni ini kay makadaot sa ilang mga mata. Pero ang tinuod, ang paghawid sa libro duol sa mata kay kasagaraga kay tabo sa mga bata ug walay kadaot nga may tabo niini. Tungod kay makapokus sa duol nga mga butang ilang mga mata. Sa talagsaon nga mga kaso, na nearsightedness ang bata pero ang pagbasa mismo kay dili hinungdan niini. Ikatulo, ingon nila ang pagsulob og antipara nga dili insakto nga grado kay makadaot sa mata. Pero ang tinuod, tungod kay ang antipara kay gibutang sa atubangan sa mata, makaapekto ra ni sa pananaw dili sa mata. Ang pagtan-aw pinaagi niini kay dili ra makadaot sa mata pero makahanap ra sa pananaw ug dili kini komportable. Kung ang bata mulingkod duol kaayo sa telebisyon, madaot ang ilang mata. Pero ang tinuod, ang mga bata nga adunay normal nga pananaw, kasagaran gusto mulingkod duol sa telebisyon, sama nga gusto nila duolon basahon ang libro. Dili kini makadaot sa ilang mga mata. Ang ikalima, ang mga bata nga libat kay mawala ra pagkadako. Pero ang tinuod, ang mga pagkalibat sa bata kay seryoso nga problema o kailangan kini ipakonsulta sa ophthalmologist. Naay tuo nga ang mga tawo nga nearsighted mahimong farsighted pagkatiguang ug ang mga tawo nga adunay farsighted mahimong nearsighted. Pero sa tinuod, ang tanang individual mahimong farsighted sa ilang pagkaedad. Tungod kini sa anam-anam nga pagkawala sa abilidad sa pagtutok sa mga duol nga butang. Ug kini mahitabo bisan unsa pa ang error of refraction adtong batan-on pa. Naay storya-storya na ang mga tawo nga nagsulob og antipara kay kinahanglan ipa-check ang pananaw kada tuig aron mahibal-an kung adunay pagbago sa grado. Pero sa tinuod, ang antipara kay dili makaapekto sa kahimsog sa mata. Kung ang usa ka tawo kay kontento sa iyang pananaw sa iyang antipara, dili ra kinahanglan magpakonsulta. Naay chika nga ang pagtan-aw sa usa ka hayag ka telebisyon sa ngitngit nga kwarto kay makadaot sa mata kung magdugay. Pero ang pagtan-aw sa telebisyon kung aduna bay suga o wala kay gadepende kini sa unsay komportable sa individual ug di kini makadaot sa mata. Naay chismis nga sa talagsaon nga mga higayon ang contact lens mo abot sa likod sa mata unya mosulod ni sa utok. Pero di kini mahitabo tungod sa gitungan sa konjunktiba ang contact lens na mosulod sa luyo sa mata. Ang paglabad sa ulo kuno kasagaraan tungod sa kakapoy sa mata. Pero ang sakit sa ulo dili kasagaraan tungod sa mata. Daghang laing-laing rason para magkasakit ang ulo o mahibal-an na insaktong rason kung magpakonsulta sa ginasaligan nga doktor. Salamat sa pagpaminaw sa among gipanghisgot nga mga common nga tuo-tuo sa pananaw. Adunay bulahan ug iwas peking chismis ang inyong adlaw. Kini si PGI Ian Garampiel kauban si PGI Jaime Asuncion naghinaot sa usa ka malinawon ug malipayong Pasko ug malambuong 2022 sa atong tanan.